Nabain, nabangga, nabuhi. Ay, balita sa radyong guba. O, ganun, mga ganun daw. Balita sa radyong guba. Bayot, kilubot, patay. O, ganun daw. Uy, gano'n ka naman mag-iingon. Ano yan, bayot, lubot? Gay na. Ano yan? Kajuta. Yung bakla ni... Ano ba? Ikayot sa lubot. Ano? Bayot sa lubot? Kasabot kag lubot. Yung bakla, tinurture, patay. Bakla, tinira, patay. Oo, Hindi tinira na, iba na tira. Dito na. Ano ulit? Bayot, kilubot, patay. Ginlubot? Gilubot. Oo. Ano yun, dun? Ha? Ano yun? Bayot. Ano yung bayot? Ayun na, ibalik-balik, Ibi. Bakla. Bakla. Ah. Ano yun, dilubot? Tinira nga. Ay, ano ulit yun word na yan? Gilubot. Oo, ganun. Tinira sa word. Gilubot, patay. Oh, dalhin niyo yan sa inyo. Tapos sabihin mo, I'm proud to present balita sa radyong guba. Ganun ba? Balita. Radyong guba. Sa radyong Guba. Bayot. Bayot, lubot. Patay. Ano, bayot, Gayod. Lubot. Ay, hindi.